Ni-surrender sa kasundaluhan ang giingong pinakaulahing tiggama og bomba sa grupong Southern Mindanao Regional Committee kon SMRC sa Communist Party of the Philippines New People's Army kon CPP-NPA. Gibutyag ni Captain Mark Anthony Tito, 10th Invention Division spokesperson, nitahan sa iyang kaugalingon si Cadalmar ngadto kang Lieutenant Colonel Michael Aquino, commanding officer sa 25th Infantry Fireball Battalion sa Battalion Headquarters Camcalinaw, Poblasyon, Moncayo, Davao de Oro niadtong Agosto 16, 2022. Ang surrendering nga bomb expert mao'y responsable sa paghimog mga improvised explosive devices kon IED para sa bombing ug landmine operations sa CPP-NPA sa Davao Region nga mga niangol ug nikutlo sa mga kinabuhi sa mga sibilyan, sundalo ug mga tropa sa gobyerno. 10 years siya dito sa sulod, and siya ang isa sa mga nagitudluan sa pagbuhat og mga bomba, especially diriya sa Davao Region. Nipailawom karon si Cadalmar og deradicalization program ug giproseso ang iyang madawat nga mga assistance ilawom sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program kun ICLIP. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyo Man Aimee Ginita, Tatak, RMN.